Nagpanon sa buhatan sa Traffic Enforcement Agency kung team ang mga drivers sa mga transportation network services aron pagkuha og papilis nga rekisito aron sila makapadayon. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Nag-abot-abot sa opisina sa team kining mga motorcycle riders. Gikan sila sa lain-laing Transportation Network Vehicle Service nga nagserbisyo sa Mandawi. Katuyuan nila paglukat og team clearance nga magamit sa panginabuhian. Matud sa mga riders, may mga kaubana na sila sa panginabuhian nga nangadakpan og naisyuhan og citation kay walay team clearance. Ang uban na pangayuan niini sa mga checkpoints. Maong mituman sila sa gipangayong rekisito. Panahon na magini nga makalukat na gitagkuan permit. Unsa kinahanglanon po gayo kay kun di po ta mulukat kitang pailaot. Ila gyud ang gipa-implementar nga mao ni nga karon gayon na nagpalo up mi sa among mga kuan nga makakuha gid mi clearance. Giklaro hinuon sa kadagkuan sa team ang pag-require sa team clearance pinasikad sa City Ordinance. Nag-require kini sa tanang public utility vehicle drivers, mga vehicle for hire, TNVS delivery riders nga mukuha og mga papeles sa dili pa mo biyahe. Napasara nga tong ordinance way back January 2020. So padulong pa lang jud ang pandemic. So of course, Mandawi City gihatagan na tong consideration ng ato ang mga riders given nga pandemic pud ba. So karon lagi nato siya mahug nga na fully enforce ang balaod. Giklaro hinuon sa team walay tinuyo o espesyal nga operasyon aron pagsusi sa team clearance nga dala sa mga riders. Apan hayan mapangayo kini kung dunay checkpoint o makitaan og laing violation ang driver. Wala ni sila ingon nga gidakop sir because ang ilahang hunahuna gidakop. But technically wala igo lang ni sila nga gi-inform nga kailangan ka mokuha og team clearance. You are still given a blue ticket pero wala ka ingon nga gipabayad ka sa penalties. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.